Ang ikaduhang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Korinto. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 1. Gikan kang Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, o gikan kang Timoteo nga atong igsoon, alang sa iglesia sa Dios sa Korinto ug sa tanang katawhan sa Dios sa tibuok Akaya. Hinaot unta nga ang Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo grasya ug kalinaw. Pasalamatan nato ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluyong amahan ug Dios nga tinugdan sa tanang pagdasig. Nagdasig siya kanato diha sa tanan natong kalisdanan, aron kita makadasig usab niadtong anaa sa tanang kalisdanan, pinaagi sa samang pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. Ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo. Makaambit usab kita sa naghingapin nga kadasig, pinaagi kang Kristo. Kung gisakit kami, alang kana sa inyong kadasig ug kaluwasan. Ug kung gidasig kami, kana alang sa inyong kalipay, nga maoy mulig-on kaninyo, aron uban ang pailob, maantos ninyo ang mga kalisdanan nga giantos usab namo. Busa, dili gayud matarog ang among pagsalig kaninyo, kay nasayran man namo nga sa inyong pag-ambit sa among pag-antos, makaambit usab kamo sa kalipay nga among nadawat. Mga igsoon, buot namo nga masayran ninyo ang among mga kalisdanan dito sa lalawigan sa Asya. Hilabihan, kapait ug kabugat ang giantos namo, nga tungod niini, nawad-an kamig paglaom nga mabuhi pa. Daw gipahamtangan kami sa silot sa kamatayon, apan nahitabo kini aron dili kami magsalig sa among kaugalingon, kun dili sa Dios nga nagbanhaw sa mga patay. Ug giluwas kami niya gikan sa makalilisa nga katalagman sa kamatayon, ug luwason usab kami niya sa umaabot pang mga katalagman. Naglaom kami nga buhaton gayud niya kini. Tabangi gayud kami pinaagi sa pagampo, ug tungod kay daghan naman ang magampo alang kanamo, daghan usab ang magpasalamat sa Dios tungod sa mga panalangin nga amo niyang madawat agig tubag sa daghang mga pagampo. Ikapasigarbo namo nga ang among konsensya nagpamatuod nga putli ug matinud-anon ang among pagkinabuhi niining kalibutana, ug labi na ang among relasyon kaninyo. Kini dili pinaagi sa yutan-ong kaalam, kundili sa grasya sa Dios. Kami walay gisulat nga dili ninyo mabasa ug masabot. Bisan og wala kamo makasabot pag-ayo karon, gilauman ko nga masabtan raunya kami ninyo sa hingpit, aron nga inigbalik sa Ginoong Hesus, ikapasigarbo ninyo kami, ug kamo usab ikapasigarbo namo. Nasiguro ko kining tanan. Busa, sa una nagplano ako sa pagduaw kaninyo, aron kahatagan ko kamog dubling panalangin. Kay nagplano ako pagduaw kaninyo sa akong pagpaingon sa Macedonia, ug muhapit ako diha sa akong pagbalik, aron kamo makatabang alang sa akong pag-adto sa Judea. Nagpaila ba kini nga mabalhinon ako sa akong mga plano? Sama ba ako sa kadaghanan nga dali-dalion lang ang pagtando o pagbalibad sa samang higayon? Ingon nga matinud-anon ang Dios ang gisulti namo kaninyo, dili usahay o ug usahay dili. Kay si Hesukristo, ang anak sa Dios, nagiwali namo ni Silas ug ni Timoteo nganha kaninyo, dili usahay o ug usahay dili. Apan diha kaniya kanunay gayud nga o, kay ang tanang saad sa Dios matuman gayud diha kang Kristo. Tungod niini muingon kita, Amen. Pinaagi kang Kristo alang sa himaya sa Dios. Ang Dios gayod ang naghatag kanatog kasiguruhan diha kang Kristo. Ang Dios mao gayod ang nagpili kanato, ug gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na, ug gihatagan kita niya sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig. Nasayod ang Dios sa akong kasing-kasing, ug siya saksi niini nga alang sa inyong kaayuhan, wala ako muanha sa Korinto.
Dili sa ingon nga kami ang magbuot sa inyong pagtuo, kay lig-on man ang inyong pagtuo. Hinuon, nagbuhat kami uban kaninyo, aron kamo malipay. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 2. Busa, nakahukom ako nga dili na lang muanha kaninyo pag-usap, aron dili ko kamo kahatagag kaguol. Kay kun hatagan ko kamo kaguol, kinsa naman unya ang maglipay kanako? Dili ba kamo raw sab? Busa, gisulatan ko kamo ingon ni adtong sulata, aron inig-anha nako diha, dili ako kahatagag kaguol ni adtong angay untang mulipay kanako. Kay nasiguro ko nga kung malipay ako, malipay usab kamo. Naguol ako pag-ayo ug nahasol, ug naghilak ako sa pagsulat ko kaninyo ni adtong sulata, dili aron paghatag kaninyo kaguol, kundili aron sa pagpailak kaninyo, nagimahal ko kamo pag-ayo. Kung ado naman kaninyo'y nakapasubo, gibuhat niya kini dili kanako, kundili kung subayon gayod kaninyong tanan hinuon. Apan dili na lang ko magdaghan pa og sulti. Igo na ang silot nga gipahamtang kaniya sa kadaghanan ninyo. Busa, pasayloan na ninyo siya, ug dasiga aron dili siya mag-uol pag-ayo, ug unya mawad-an sa iyang pagtuo. Tungod niini, hangyoon ko kamo nga ipailan ninyo kaniya nga gimahal gayud ninyo siya. Kay gisulatan ko kamo ni adtong sulata aron pagsuta kung nagtuman ba kamo sa tanang gitudlo ko kaninyo. Ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Kay kun ako mo pasaylo, kun ugaling aduna may angay na kong pasayloon, kana akong buhaton tungod kaninyo, diha sa tubangan ni Kristo. Sa ingon niini, dili kita mabuntog ni Satanas, kay nasayod man kita sa iyang mga laraw. Sa pag-abot ko sa Troas, aron pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo, giandam na sa Ginoo ang maong dapit alang nining buhata. Apan, nabalaka ako pag-ayo, kay wala man nako makit-id didto ang atong igsuon nga si Tito. Busan na namilit ako sa katawhan didto ug mipadayon sa Macedonia. Apan salamat sa Dios nga diha sa atong pagkahiusa kang Kristo, kanunay siyang nangulo kanato ngadto sa kadaugan. Gamiton kita sa Dios sa pagsangyaw sa humot nga mensahe, mahitungod kang Kristo ngadto sa tanang katawhan. Kay sama kita sa alimyon sa insenso nga gisunog ni Kristo alang sa Dios. Mga alimyon kini ngadto sa mga linuwas ug niadtong nangalaglag. Alang niadtong nangalaglag, mao kini ang baho nga makamatay, apan niadtong ginaluwas, mao kini ang kahumot nga makapabuhi. Busa kinsa man ang takos sa maong buhat. Dili kami sama sa kadaghanan nga nagsangyaw sa mensahe sa Dios, ingon nga kini usa ka baratong butang nga igbabaligya. Apan tungod kay ang Dios nagsugo man kanamo, nagsangyaw kami nga matinud-anon diha sa iyang atubangan, ingon nga mga sulugoon ni Kristo. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 3. Nagpasabot ba kini nga nagpasigarbo na usab kami sa among kaugalingon? Sama ba kami sa uban nga nagkinahanglan pag mga sulat sa pagrekomendar sa among kaugalingon nganha kaninyo o gikan kaninyo? Kamo mismo ang among sulat nga nasulat sa among kasing-kasing aron maila ug mabasa sa tanan. Klaro nga si Kristo gayod mo'y nagsulat nining sulata ug gipadala niya kini pinaagi kanamo. Nasulat kini dili pinaagi sa tinta diha sa mga papan nga bato, kundili diha sa kasing-kasing sa mga tao, pinaagi sa Espiritu sa Dios nga buhi. Gisulti namo kini kay misalig man kami sa Dios pinaagi kang Kristo. Kami walay igong katakos sa pag-angkon nga makahimo kami sa maong buluhaton. Ang among katakos nagikan sa Dios. Kay siya ang naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan. Kining bag-ong kasabutan, dili balaod nga sinulat, kundili iya sa Espiritu. Ang sinulat nga balaod, nagpahamtang sa kamatayon, apan ang Espiritu naghatag og kinabuhi.
Ang balaod nga gikulit diha sa mga papan nga bato, gihatag uban sa masanag nga himaya sa Dios. Ug ang katawhan sa Israel wala makatutok sa naong ni Moises, kay sulaw ra kaayo kini, bisan ug ang kasanag nagkahanaw na. Kung ang balaod nga nagpahamtang sa kamatayon gihatag uban sa hilabihang kasulaw, mas masulaw pa ang iya sa espiritu. Kung ang paghatag sa balaod nga nagdalag silot giubanag kasulaw, mas masulaw pa ang paghatag sa bag-ong kasabutan nga nagdalag kaluwasan. Kung itandi nining maong kasulaw, ang kasulaw kaniadto nahanaw na. Kay kung kadtong milungtad lang sa makadiyot adunay kasulaw, unsa pa ka kasulaw katong mulungtad sa walay katapusan. Masaligon kami tungod kay aniaman kanamo kining maong paglaom. Dili kami sama kang Moises nga nagtaptap sa iyang naong, aron ang katauhan sa Israel dili makakita sa pagkawala sa nagkahanaw nga kasanag. Dili sila makasabot kay hangtod nining adlaw ang ilang mga salabutan gitaptapan gihapon sa maong taptap, samtang magbasa sila sa mga basahon sa daang kasabutan. Makuha lamang ang maong taptap unang tao mahiusa kang Kristo. Bisan karon, inigbasa nila sa balaod ni Moises, gitaptapan gihapon ang ilang mga salabutan. Apan sa dihang ang tao muduol sa Ginoo, kining maong taptap matangtang. Ang Ginoo mao ang espiritu, ug hain gani ang espiritu sa Ginoo, ana ay kagawasan. Kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo, pinaagi sa atong mga naong nga dili tinaptapan. Busa, gipang-usab kita ngadto sa iya gayong dagway, sa labi pang dako nga himaya. Ang maong himaya nagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 4. Busa, wala kami kawad-i sa kadasig, kay ang Dios sa iyang kaluoy naghatag man kanamo nining maong pagpangalagat. Gisalikway namo ang tanang tinago ug makauulawng mga buhat. Wala kami manlimbong o magtuis sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi kami diha sa kahayag, sa kamatuuran at ubangan sa Dios, ug among gipaningkamutan nga ang mga tao walay ikasaway kanamo. Kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot niini, kadturang wala mga luwas. Dili sila motuo niini, tungod kagibutaan man sa Dios niining kalibutana ang ilang mga hunahuna. Busa, dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita, mahitungod sa himaya ni Kristo, nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon, kundili ang Ginoo nga si Jesu-Kristo, ug na kami inyong mga sulugoon tungod kang Hesus. Ang Dios nga miingon, gikan sa kangitngit mudanag ang kahayag. Mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing, aron paghatag kanato sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdanag diha sa naong ni Kristo. Apan kami nga nagbaton niining espirituhanong bahandi nahisama sa mga kulon nga hinimo gikan sa labok, aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amuha. Gisakit kami sa tanang paagi, apan wala gayod mapukan. Naglibog apan wala gayod kawadig paglaom. Gilutos kami sa mga tao, apan wala gayod biyae sa Dios. Ug bisan tod gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Sa tanang panahon, gidala namo sa among lawas ang kamatayon ni Jesus, aron ang iyang kinabuhi usab makita dinhi sa among lawas. Sa tibuok namong kinabuhi, kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Hesus, aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon mo'y naggahom, apan diha kaninyo mao'y naggahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami.
Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, ug iya kaming dad-on uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan alang kaninyo, ug sa mga kadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Tungod niini, wala gayud kami kawanig kadasig. Bisag nag-anam nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on na adlaw-adlaw. Ug kining gamay ug lumalabay nga kalisdanan nga among giantos, naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita dili mulungtad ug dugay, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5. Kay nasayod kita nga inikaguba na nining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta, nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og pulay-anan didto sa langit. Kini mo'y usa ka pulay-anan nga walay katapusan, ug siya gayod ang nagbuhat. Sa pagkakaron, nanghupaw kita kay dako kaayo ang atong tinguha nga masuluban na kita sa atong puloy-anan nga atua sa langit. Kay kun masuluban na gud kita niini, dili na kita mapalgan nga hubo. Samtang nagpuyo pa kita niining yutan-ong puloy-anan, nag-agulo kita kay nabug-atan sa alantuson. Dili tungod kay buot kitang mahubuan sa atong yutan-ong lawas, kundili buot kitang masuluban sa langit ng lawas, aron ang may kamatayon lamyon sa kinabuhi. Ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban, o gihatagan kita niya siyang espiritu, ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa atong makita. Kita masaligon kaayo, ug palabihon nato nga mamiya kita nining lawasa, ug makig-uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan muatubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo ug dautan dinhi sa kalibutan. Busa, tungod kay may kahadlok ug pagtahod man kami sa Ginoo, naningkamot kami pagkabig og mga tao. Ang Dios nakaila kanamo sa hingpit, ug naglaom ako na sa inyong kasing-kasing nakailausab kamo kanamo. Wala kami magrekomendar pag-usab sa among kaugalingon nganha kaninyo, kundili naningkamot kami sa paghatag kaninyong maayong katarungan, aron kami inyong ikapasigarbo. Sa ingon, makatubag kamo ni adtong nagpasigarbo sa kaugalingon, pinasikan sa ilang kahimtang ug dili sa kinaiya. Kay kung nangabuang man kami, kini tungod sa Dios, o kung maayo ang among panghuna-una, kini tungod kaninyo. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, ug kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili alang kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto, among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na kininamo buhaton. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan
ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo, ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo, nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala, ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa, ania kami gipadala ni Kristo, ug sama ra nga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 6. Busa, ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo, nga dili ninyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, ug gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon, mao ang adlaw sa kaluwasan. Gilikayan namo ang paghimog kapandulan, aron walay makasaway sa among buhat. Hinoon, sa tanang gibuhat namo, among gipakita nga mga sulugoon kami sa Dios, pinaagi sa mapailubong pag-antos sa mga kasamok, sa mga kakulian, ug sa mga kalisdanan. Gipamunalan kami, gipriso, ug gisamok sa mga tao. Nahago kami pag-ayo ug kanunay nga walay tulog ug walay kaon. Gipakita namo nga kami mga sulugoon sa Dios, pinaagi sa among kaputli, kaalam, pailog, kaluoy, ug pinaagi sa Espiritu Santo ug sa among matuod nga gugma, ingon man sa among matinud-anon nga pagpanulti ug sa gahom sa Dios. Ania kanamo ang pagkamatarong, ingon nga among hinagiban sa pag-asdang ug pagpanalipod sa among kaugalingon. Gipasidunggan ug gipakaulawan kami, gitamay ug gidaig. Giisip kami nga mga bakakon, bisag nagsulti kami sa matuod. Bisan dili inila, naila kami pag-ayo. Bisan daw mga patay kami, apan buhi sumala sa inyong nakita. Bisag gikastigo, wala kami mamatay. Bisan may kaguol, malipayon gihapon kami. Mga kabus kami, apan daghang nangadato sa espirituhanong butang tungod kanamo. Daw mga walay nahot kami, apan tag-iya diay sa tanang butang. Minahal nga mga higala sa Korinto, gisultihan kamo namo sa walay lipod-lipod, ug gibuksan namo ang among kasing-kasing alang kaninyo. Wala namo takpi ang among kasing-kasing, kundili kamo hinuon ang nagtakop sa inyong kasing-kasing. Nagsulti ako kaninyo karon, samang nga kamo akong mga anak. Ipakita kanamo ang samang pagbati nga among gibatunan alang kaninyo. Buksi usab pag-ayo ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan, o magambitanay ang kahayag ug ang kangitngit. Dili gayud magkaoyon si Kristo ug si Belial. Kay managsama bagod ang magtotoo ug ang dili magtotoo? Magkasabot ba ang templo sa Dios ug sa mga Dios-Dios? Dili. Kay kita ang templo sa Dios nga buhi, sumala sa gisulti sa Dios. Magpuyo ako og magig-uban sa akong katawhan. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila o paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. Ako mahimong inyong amahan, ug kamo mahimong akong mga anak. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 7. Minahal kong mga igsoon,
Tungod nining mga saad alang kanato, hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa bisan unsa nga makahugaw sa lawas ug espiritu. Maningkamot kita nga mahimpit sa pagkabalaan diha sa pagkinabuhi nga mahadlokon sa Dios. Hatagi kami gluna sa inyong kasing-kasing. Wala kami makabuhat og sayop kang bisan kinsa, ug wala kami mangdaot o mamintaha kang bisan kinsa. Wala ko kini isulti aron paghukom kaninyo, kaysa giingon ko na kaniadto, mahal kaayo kamo namo ug tungod niini walay makabulag kanato. Kamatayon man o bisan unsa nining kinabuhi. Dako kaayo ang akong pagsalig ug garbo kaninyo. Sa tanan namong kalisdanan, puno gihapon ako sa kadasig ug kalipay. Wala kami pahulay bisan dito sa Macedonia. Sa tanang paagi, gilisod-lisod kami. Adunay panag-away bisan asa. Unya giabot kami kahadlok. Apan ang Dios nga nagdasig sa mga masulubon, nagdasig kanamo pinaagi sa pag-abot ni Tito. Og dili kay ang iyang pag-abot ra ang nakalipay kanako, kundili ang gibalita usab niya mahitungod sa inyong pagdasig kaniya. Gisultihan kami niya sa dako ninyong tinguha sa pagpakikita kanako ingon man sa inyong kasubo, ug nga andam kamo sa paglaban kanako. Busa, labi akong malipayon karon. Kay bisan og nakapasubo kaninyo katong akong sulat, wala akong magbasol nga gisulat ko kato. Hinuon, nasubo usab ako kay nasayod ako nga ang maong sulat nakapasubo man kaninyo, bisan og sa makadiyot lamang. Apan karon, malipayon ako, dili tungod kay gihatagan ko kamo og kasubo, kundili nga ang kasubo nakapahinulsol kaninyo. Kadtong kasuboa, gigamit sa Dios. Ug busa, wala kami makabuhat kaninyo og kadaot. Kay ang Dios nung kasubo makapahinulsol ug magtultol kaninyo ngadto sa kaluwasan ug dili kini angay basulan. Apan kamatayon ang sangputan sa kalibutanong kasubo. Tan-awa, dili ba nadasig kamo tungod kay gigamit sa Dios ang inyong kasubo aron ipakita ninyo nga dili kamo sad-an? Nakapasuko kini kaninyo, nakapahingawa, nakahatag kaninyong tinguha sa pagpakikita kanako, ug nakadasig kaninyo sa pagsilot sa sayop nga binuhatan. Gipakita ninyo nga wala kamoy sala nining tanan. Busa, gisulat ko katong sulata, dili tungod kaniya nga nasayop o kaniya nga gibuhatan sa sayop, kundili aron makita atubangan sa Dios ang katiunay sa inyong paghigugma kanamo. Busa nadasig kami, o gawas nga nadasig kami, nalipay usab kami sa hilabihan, sa pagkasayod namo sa kalipay nga inyong gidulot kang Tito. Gipasigarbo ko kamo kaniya, ug wala ako ninyo pakyasa, kay ang tanan iya mang nasuta nga tinuod gayon. Busa, midugang ang iyang gugma alang kaninyo, sa matag hinumdum niya nga kamo andam sa pagtuman ug sa pagdawat kaniya uban ang pagtahod ug pagkamot. Malipayon ako kaayo nga kamo kasaligan ko sa hingpit. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 8. Mga igsoon, buot na mo nga masayod kamo sa nahimo sa mga iglesia didto sa Macedonia tungod sa grasya sa Dios. Gisulayan sila pag-ayo, pinaagi sa mga kalisdanan, nga ilang gisagubang. Apan ang ilang kalipay, labihan kadako, ug tungod niini, naghingapin ang ilang pagkamahinatagon, bisan sila mga kabus kaayo. Makapamatuod ako nga sumala sa ilang maarangan, ug labaw pagani ni ana, naghatag sila gikan sa kagalingong kabubuton. Mihangyo sila kanamo, ug gani namugos nga tugutan sila sa pagtabang sa katawhan sa Dios didto sa Judea. Ug ang gibuhat nila, labaw pa kaayo kaysa among gipaabot. Una sa tanan, gitugyan nila ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo, ug unya, isip pagbuhat sa kabubuton sa Dios, gituman usab nila kami.
Isugdan ni Tito kining buhata uban kaninyo, busa gihangyo namo siya nga padayunon og humanon kining talagsaong pag-alagad diha sa gugma. Madagayaon kamo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmadagayaon usab kamo sa inyong paghatag diha sa gugma. Wala akong maghimog bisan unsang mga lagda. Apan buot kong masayran kung tinuod ba gayon ang inyong gugma pinaagi sa pagpakita kung unsa kamainiton ang uban sa pagtabang. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan siya dato, nagpakakabo siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Mao kini ang akong hunahuna niining butanga. Labing maayo nga inyong tiwason karon ang buhat nga inyong gisugdan sa miaging tuig. Kamo ang naguna, dili lamang sa pagbuhat, kundi sa pagtinguha usab sa pagbuhat. Busa padayuna og tapusa ang buhat. Pag madasigon kamo sa pagtapos niini, sama sa inyong pagplano niini ug hatag kutob sa inyong mahimo. Kung gusto gayod kamong muhatag, dawaton sa Dios ang inyong gasa, pinasikad ni anang anaa kaninyo ug dili ni anang wala diha kaninyo. Dili ko tuyo nga kamo ang mag-antos sa kawadon sa uban. Apan sanglit hamugaway man kamo niining panahona, makatarunganon gayod nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya kung kamo na usab ang magkinahanglan ug sila ang hamugaway, tabangan usab kamo nila. Sa ingon ni ana, adunay pagpakig-angay sumala sa giingon sa kasulatan. Ang daghag nakuha wala masobrahe, ug ang diuteg nakuha wala makulangi. Gipasalamatan namo ang Dios sa iyang paghatag kang Tito ug kadasig nga sama sa iyang gihatag kanamo aron pagtabang kaninyo. Dili lamang kay misugot siya sa among hangyo, kundi tungod sa iyang kadasig sa pagtabang. Mianha siya kaninyo sa kaugalingon niyang kabubuton. Among gipauban kaniya ang usa ka igsuon nga tinamod kaayo sa mga iglesia tungod sa iyang pagwali sa ebanghelyo. Ug labot pa, gipili siya og gitudlo sa mga iglesia sa pagpanaw uban kanamo, samtang magpadayon kami nining pag-alagad diha sa gugma alang sa himaya sa Ginoo ug sa pagpakita nga kami buot gayud mutabang. Nagmatngon gayud kami aron walay magmulo sa among pagdumala niining dako kaayong gasa. Maoy tuyo namo ang pagbuhat sa matarong, dili lamang atubangan sa Ginoo, kundi sa mga tao usab. Busa gipauban namo kanila ang atong igsuon. Makadaghan na namo siya sulayi ug nakit-an nga madasigon siya sa daghang mga butang. Ug karon nga dako na kaayo ang pagsalig niya kaninyo, labi pa siyang madasigong mutabang kaninyo. Mahitungod kang Tito, kauban ko siya sa pagtabang kaninyo, ug ang kaigsuunan nga mikuyog kaniya mao ang mga pinadala sa mga iglesia ug nagpasidungog sila kang Kristo. Busa ipakita kanila ang inyong gugma, aron ang tanang iglesia masayod niini ug makita nila nga husto kami sa among pagpasigarbo mahitungod kaninyo. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 9. Dili na kinahanglan nga sulatan ko pa kamo mahitungod sa hinabang nga gipadala ngadto sa katawhan sa Dios sa Judea. Nasayod ako nga andam kamo sa pagtabang ug gipasigarbo ko kamo sa katawhan sa Macedonia. Giingnan ko sila nga ang mga kaigsuunan sa Akaya andam sa pagtabang sukad pa sa miaging tuig, ug ang kasibot ninyo nakadasig sa kadaghanan nila. Karon gipadala ko kining mga kaigsuunan aron dili makawang ang among pagpasigarbo mahitungod kaninyo niining bahina, kundi andam kamo sa pagtabang sa gikaingon ko na. Kay kun mukuyog kanako ang mga taga Macedonia ug mahibaluan nila nga dili di ay kamo andam, maulawan gayud kami pag-ayo tungod sa dako namong pagsalig kaninyo, ug bisan kamo
maulawan usab. Busa na hunahunaan ko, nga gikinahanglang hangyoon ko kining kaigsuunan, nga muuna pag-anha kaninyo, aron andamo nilang daan ang gasa nga inyong gisaad. Unya inigabot ko diha, andam na ang tanan. Magpaila kini, nga kamo naghatag tungod sa gugma, ug dili tungod kay napugos kamo. Timan nga ang nagpugas og diyutay, mag-anig diyutay. Apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Busa, kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto, ug dili magsubo o maghuna-huna nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. Ug ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya nganha kaninyo, aron kahatagan ug katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan, ug makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, siya mahinatagon kaayo sa mga kabos, ug walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga mao'y naghatag og binhi ngadto sa magpupugas, ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan. Patubuon niya kini aron makaani kamo og dako gikan sa inyong pagkamahinatagon. Himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang, aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon, ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa nga ilang madawat pinaagi kanamo. Kay kining pag-alagad nga gihimo ninyo dili lamang magsangkap sa mga kinahanglan sa katawhan sa Dios, kundi musangpot usab sa madagayaong pagpasalamat ngadto sa Dios. Ug tungod sa kamatinud-anon sa inyong pag-alagad, daghan ang magpasinungog sa Dios gumikan sa inyong pagtuman sa maayong balita mahitungod kang Kristo, ug sa inyong pagkamahinatagon kanila ug sa uban pa. Busa, uban sa dakong paghigugma, mag-ampo sila alang kaninyo tungod sa talagsaong grasya nga gipakita sa Dios kaninyo. Pasalamatan nato ang Dios niining bililhon kaayong gasa. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 10. Ako si Pablo, nga giingong mapainubsanon kun atubang kaninyo, apan isog kun layo, nangalyupo kaninyo. Tungod sa kalumo ug kaluoy ni Kristo, hangyoon ko kamo. Ayaw ako ninyo pugsa nga mangisog inig anha ko diha. Sigurado gyud nga kasab-an ko katong naghukom nga kami kuno nagbuhat nga dinasig sa kalibutanong tinguha. Tinuod nga nagpuyo kami sa kalibutan, apan dili kami makig-away tungod sa kalibutanong tinguha. Ang mga hinagiban nga gigamit namo sa among pagpakig-away, dili mga hinagiban sa kalibutan, kundili gamhanang mga hinagiban sa Dios nga mulumpag sa mga kuta sa sayop nga mga pangatarungan. Gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kahibalo mahitungod sa Dios, ug gibihag namo ang tanang hunahuna ug gipasunod kang Kristo. Ug human kapamatud-in ninyo ang inyong hingpit nga pagkamasinugtanon, andam kami sa pagsilot kang bisan kinsa nga musupak. Ang inyong gitanaw maura ang makita sa mata. May naghuna-huna ba nga siya iyan ni Kristo? Kung aduna, papamalando nga siya pag-usab mahitungod sa iyang kaugalingon. Kay kung siya iyan ni Kristo, mauusab kami. Kay dili ko ikaulaw, bisag labihan ra ang akong pagpasigarmo sa gahom nga gihatag sa Ginoo kanamo, aron sa paglig-on kaninyo ug dili sa paglumpag. Ayaw ninyo sabta nga gihulga ko kamo pinaagi sa akong mga sulat. Adunay nag-ingon nga bug-at ug puno sa kaisog ang akong mga sulat. Apan sa inatubangay, huyang kuno ako ug dili makadani ang akong pagpanulti. Angay masayod kining mga tawhana nga walay kalainan ang gisulat namo kun kami atua sa layo, ug sa buhaton namo kun kami uban kaninyo. Hinuon,
dili kami mangahas aron ilhon o itandi ang among kaugalingon ni adtong naghuna-huna nga labaw sila. Pagkabuang gayud nila, naghimo silag ilang kaugalingong mga sukdanan aron pagsukod ug paghukom sa ilang kaugalingon. Apan wala kami maghinubra sa among pagpasigarbo, kundili gipasubay namo kini sa mga utlanan nga gilatid sa Dios alang kanamo, ug kini naglakip sa among buhat diha kaninyo. Kamo anaa sa sulod sa maong utlanan. Busa wala kami maglapas niini pinaagi sa among pag-anha kaninyo aron pagdala sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Wala kami magpasigarbo sa buluhaton nga nabuhat sa uban lapas sa mga utlanan nga gilatid sa Dios alang kanamo. Naglaom hinuon kami nga mutubo unta ang inyong pagtuo ug mulambo ang among pagbuhat uban kaninyo. Unya makasangyaw na kami sa maayong balita sa uban pang kanasuran. Dili kami mangangkon sa buhat nga nahimo na sa uban sa dapit nga gihatag sa Dios kanila. Apan sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo, kinahanglan magpasigarbo sa Ginoo. Ang tao tinuod gayong dalaygon kung ang Ginoo mo'y magdaig kaniya, ug dili siya ang magdaig sa iyang kaugalingon. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 11. Naglaom ako nga magpailob kamo kanako. Bisag daw buang-buang ako, pailob intawon kamo. Nangabubho ako alang kaninyo, sama gayud sa Dios, kay sama man kamo sa putli nga dalaga, nga akong gisaarang ipakasal sa usa lamang kalalaki, nga mao si Kristo. Nahadlok ako nga masaag ang inyong huna-huna ug biyaan ninyo ang bug-os ug lunsay nga paghigugma kang Kristo, sa samang paagi nga si Eva gipasalaag sa lansis sa bitin. Kay mudawat man dayon kamo ni atong muanha kaninyo nga magwali og laing Hesus nga dili mo'y giwali namo, ug gidawat ninyo ang usa ka espiritu nga dili mao ang Espiritu Santo ug ang maayong balita nga lahi sa nadawat na ninyo. Nagtuo ako nga dili ako ubos bisag jutay sa hawd nga mga apostoles. Tingali dili ako hanas mosulti, apan wala gayud kakulangi sa kahibalo. Gitin-aw namo kini nganha kaninyo sa tanang panahon ug sa tanang kahimtang. Wala ako magpasuhol kaninyo sa akong pagwali sa maayong balita sa Dios, kundili nagpaubos ako aron ipataas kamo. Nasayop ba ako ni ana? Samtang nag-alagad ako kaninyo, laing iglesia ang nagsuporta kanako. Sama ra nagikawatan ko sila aron pagtabang kaninyo. Bisan sa akong kawadon, samtang nakig-uban kaninyo, wala akong mangayo kaninyong hinabang, kay ang mga kaigsuunan nga nangabot gikan sa Macedonia, nagdalaman sa tanan nga akong gikinahanglan. Sama kaniadto ug sa umaabot, dili gayud ako magsamok kaninyo. Ingon nga ang kamatuoran ni Kristo ania kanako. Walay makapugong sa akong pagpasigarbo niini didto sa kayutaan sa Akaya. Ngano, tungod ba kay wala akong mahigugma kaninyo? Nasayod ang Dios nga gimahal ko gayud kamo. Padayunon ko pagbuhat ang gihimo ko karon, aron hunungon ang kahigayunan ni adtong nagtinguha sa pagpasigarbo ug sa pagpakita nga sila usab naghimo sa samang butang. Kay sila mga mini nga apostoles, imbungan nga mga magbubuhat ug nagtakuban pagka-apostoles ni Kristo. Ug kini dili katingad-an, kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. Busa dili katingad-an kung ang iyang mga alagad usab magtakuban pagkaalagad sa pagkamatarong. Ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. Sublion ko nga kinahanglang walay maghuna-huna nga ako buang-buang. Apan kung naghuna-huna kamo ni ana, dawata lang ako ingon nga daw buang-buang aron may jutay akong ikapasigarbo.
Hinuon ang pagpasigarbo ko karon dili mao ang buot sa Ginoo alang kanako, kundili gihimo ko kini sama sa buang-buang. Apan kay daghan man kaayo ang nagpasigarbo gumikan lamang sa tawhanong katarungan, magpasigarbo usab ako. Maalam gayud kamo kaayo, busa malipayon kamong nagpailob sa mga buang-buang. Musugot lang gani kamo nga himuong ulipon, pahimuslan, bintahaan, tamayon o sagpaon. Maulaw ako sa pag-ingon, nga huyang ra kami aron paghimo ni ana. Apan kun adunay maghagit sa pagpasigarbuhay, magpasigarbo usab ako. Sama ako sa buang-buang nga nagsulti niini. Mga Hebreo ba sila? Mauusab ako. Mga Israelita ba sila? Mauusab ako. Mga kaliwat ba sila ni Abraham? Mauusab ako. Mga alagad ba sila ni Kristo? Daw nabuang ako, apan mas maayo pa ako nga alagad kay kanila. Labaw pa ang akong paghago, ug mas makadaghan pa mabilanggo. Mas daghang punal ang nahiaguman, ug mas makadaghan mag-ungaw sa kamatayon kay kanila. Makalima ako pahamtangig 39 kalapdos sa mga Hudyo. Makatulo ako latiguha sa mga Romanhon, ug makausab batuha. Makatulo ako makasinatig pagkalunod, ug makausa gianod-anod sa tubig sulod sa 24 ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha, sa mga tulisan, sa mga isig ka-Hudyo ug sa mga dili Hudyo. May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, sa kadagatan ug sa dili matuod nga kaigsuonan. Naghago ako ug nagbudlay, ug kasagaran wala ako'y tulog. Gigutom o giuhaw ako sa makadaghan, ug wala ako'y igong pagkaon. Kapasilungan o biste, gawas pa sa ubang butang. Matag adlaw nabugatan ako sa kahingawa alang sa tanang iglesia. Kung may maluya sa pagtuo, bation ko usab ang kaluya. Kung may mahulog sa sala, maguol ako pag-ayo. Kung magpasigarbo man o galing ako, magpasigarbo ako sa mga butang na nagpakita sa akong kaluyahon. Ang Diyos ug Amahan sa Ginoong Hesus nga dalaygon sa walay katapusan, nasayod nga wala ako mamakak. Sa didto pa ako sa Damasco, gipagwardyahan sa gobernador nga ubos ni Hari Aretas ang mga ganghaan sa syudad aron pagdakop kanako. Apan gituntun ako pinaagi sa usa ka bukag, agi sa usa ka bintana sa kuta, ug nakaikyas ako. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12. Bisag wala ako'y makuha sa pagpasigarbo, magpasigarbo gayud ako. Hisgutan ko ang mahitungod sa mga pananaon ug sa mga gipadayag sa Ginoo kanako. May nailhan ako nga usa ka Kristohanon. 14 na katuig karon sukad nga gibayaw siya ngadto sa ikatulong langit. Ambot kon gibayaw bagayod siya o panan-awon ba lamang kadto. Ang Dios ray nasayod. Sublion ko, nasayod ako nga kining tawhana gibayaw ngadto sa paraiso. Apan wala lagi ako masayod kun lawas bagayod niya ang gibayaw o usab balang kadto ka panan-awon. Ang Dios ray nasayod. Didto nadungog niya ang mga butang nga dili mahubit sa mga pulong ug wala itugot nga litukon sa tao. Busa, gipasigarbo ko kining tawhana, apan dili ako magpasigarbo sa akong kaugalingon, gawas sa mga butang nga nagpakita sa akong kahuyang. Kung magpasigarbo man ugaling ako, dili ako maisip nga buang-buang, tungod kay matuod man ang akong isulti. Apan dili ako magpasigarbo, kay tingali unyag ilhon akong labaw pa kaysa nakita nga akong gibuhat o gipanulti. Apan aron dili ako magmapahitason tungod sa katingalahan kaayong mga butang nga akong nakita, gihatagan akong tunok sa unod
nagigamit ni Satanas sa paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iya kining kuhaon, apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya kaysa imong kaluya, makita sa hingpit ang akong gahom. Busagi kalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Tungod ni Kristo, gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos ug mga kakulian. Kay kun huyang ako, lig-on hinuon ako. Nagpakabuang ako, apan kamoy nakaingon niini. Kamo untay angay magdaig kanako, kay bisan kun wala ako'y hinungdan, dili ako iwit sa inyong pinalabing mga apostoles. Gibuhat ko diha kaninyo uban sa bugos nga pagpailob, ang mga timailhan nga ako usa ka matuod nga apostol, pinaagi sa mga timailhan, sa mga katingalahang butang ug sa mga milagro. Ang akong pagtagad kaninyo samara sa pagtagad ko sa ubang iglesia, gawas nga wala ako maghasol kaninyo sa pagpangayog hinabang. Pasaylua intawon ako nining akong sayo. Ikatulo na kining higayon nga muduaw ako kaninyo, ug dili ko kamo hasulon. Kamo ang akong gikinahanglan ug dili ang inyong salapi, kay ang mga anak dili mao'y magbuhi sa ilang mga ginikanan, kundili ang mga ginikanan mao'y magbuhi sa ilang mga anak. Ikalipay ko ang paghatag sa tanan nga aniya kanako, lakip ang akong kaugalingon aron pagtabang kaninyo. Higugmaon ba ninyo akong jutay tungod kay gihigugma ko kaayo kamo? Nasayod kamo nga wala akong magsamog kaninyo. Apan may muingon nga abte kuno ako ug gitunto ko lang kamo. Sa unsang paagiha, namintaha ba ako kaninyo pinaagi sa mga tao nga gipadala ko kaninyo? Gihangyo ko si Tito sa pag-anha kaninyo ug gipauban ko kaniya ang laing igsoon. Muingon ba kamo nga si Tito namintaha kaninyo? Dili ba siya ug ako nagbuhat tungod sa samang katuyuan ug nagkinabuhi sa samang paagi? Tingali naghuna-huna kamo nga naningkamot kami sa paglaban sa among kaugalingon sa atubangan ninyo. Wala kami magbuhat niini. Minahal nga mga igsoon, sa atubangan sa Dios, nagsulti kami sumala gayon sa kabubuton ni Kristo ug ang tanan nga among gibuhat alang sa paglig-on kaninyo. Nahadlok ako nga inig-anha ko diha, makaplagan ko kamo nga lahi kaysa akong pagdahom kaninyo ug ako lahi kaysa inyong pagdahom kanako. Nahadlok ako nga makaplagan ko ang panagbingkil ug kasina, ang kasuko ug ang kahakog, ang mga pagtamay ug ang mga panglibak, ang garbo ug ang kagubot. Nahadlok ako nga sa sunod kong pag-anha, pakaulawan ako sa akong Dios diha sa inyong atubangan, ug muhilak ako tungod sa daghan nga nakasala kaniadto, ug wala maghinulsol sa ilang gibuhat nga kalaw-ayan, imoralidad ug kaulag. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 13. Karon, ang ikatulong higayon nga muanha ako kaninyo, sumala sa giingon sa kasulatan, ang bisan unsang sumbong kinahanglan pamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Pasidan-an ko kamong nakasala kaniadto ug ang uban usab. Gisulti ko na kini kaniadto sa ikaduha kong pagduaw kaninyo. Apan isulti ko na usab kini karon nga nahilayo ako. Sa sunod kong pag-anha diha, silutan ko gayud kamo, kay nangita man kaha kamog kamatuoran nga si Kristo nagsulti pinaagi kanako. Dili siya huyang sa iyang pagpakig-uban kaninyo, kundili gamhanan. Kay bisan tuod og si Kristo diha sa kahuyang, gipatay pinaagi sa paglansang sa krus. Nabanhaw siya tungod sa gahom sa Dios. Sa among pagpakighiusa kaniya, huyang usab kami. Apan
sa among pagpakig-uban kaninyo, mabuhi kami uban kaniya, pinaagi sa gahom sa Dios. Susiha ug hukmi ang inyong kaugalingon, aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo Jesus ang naa kaninyo, gawas kung napakyas gayud kamo. Masaligon ako nga masayran ninyo nga wala kami mapakyas. Nagampo kami sa Dios nga dili ninyo buhaton ang sayo. Dili aron pagpakita nga milampos kami, kun dili nga buhaton unta ninyo ang matarong, bisan pa kun kami daw nangapakyas. Kay dili kami makabuhat ug bisan unsa nga sukwahi sa kamatuoran, kun dili alang lamang sa kamatuoran. Ikalipay namo nga huyang kami, basta lang lig-on kamo. Busa nagampo usab kami nga mahingpit unta kamo. Maoy hinungdan nga gisulat ko kini samtang layo ako kaninyo. Aron inig-abot ko diha, dili na ako magmahigpit sa paggamit sa otoridad nga gihatag sa Ginoo kanako. Ang otoridad sa pagpalig-on ug dili sa paglumpag kaninyo. Karon mga igsuon, manamilit na ako. Pagtarong mo sa inyong pagkinabuhi. Pamatia ang akong mga hangyo, ug paghiusa kamo, ug pagmakigdaiton. Ang Dios sa gugma ug kalinaw mag-uban kaninyo. Pagpangumustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang pagpakig-ambit sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan.